ita si mong amahan day. Oy, di jud mangitag paagi nga makakitag mangga. Isang tila anak na kay kuno. Sige lagi po ko pangitag mangga. Sige, kita na lang mangitag paagi. Uy, bye-bye na. Nay, may ngapon. Asa tayo naman nagyag mangga diri? Grabe ka kilin. Ay, lagilin. O sige, mutan. Ginoo ko naram din ring mangga kadayo man ni balaya oy. Oh, ginoo ko naram din ring mangga. Guwapos din dira. Mura mag kapilag isok mag demonyo. Day, tadi mo isok tres baligyan day. Agay ko royal be. Laman. Usa ka buhok pilang day ko. Oh my God. Sige ka mo, tindira ka. Napugong ang kausaron. Royal ha, ayaw ng limon. Dali ah. Mori tindira nga iya kay lihok ay. Napay tiil nga muro yung itik. Maliwat masiguro ni akong anak ni mo day. Ay, ginoo ko. Wapay lingkuranan. Wapay batasan sa mo palit. Maabdos pa dyan. Kapit na po Patay ka na. Patay. Day, may lagot ka. Napay sa drinks mo, hindi bugnaw. Wa ko lima ka. Mangga day. Ako lang day. Ugaw kong kamot day. Ako biyang kanon. 2, 3, 4, 5. Ay, o bayad day. Anong piso rin may yung hatag? 5 kabok mangga niya na piso. Rush ay. Teko na natin jilin ron. Taong katarang magdos ron. Magdos na ako dito tulog eh. Kapalit sa 5 kabok mangga niya. Ay kung ako jilin na ron. Ito mga tao nung magdusak. Mamatubi! Oh, kato ding mabdos. Oh, nakita ko day. Saman. Na, murag puasa dito. Na, nagduyan-duyan. Doon ka na, bayhana, murag mauna siya. Na. O ka na, mauna yung pamita. Purusote kag iyan nga, may mo ni bayad ko ni mo day. Kumbayad ka, nakantog na, gumangga, nagduwa. 20 akong gibayad day. Kaya piso rin gihatag ko. 20 kay sige kag guna-una ni Iloy. Ay pagingana day. Kano tayo, gwapa kay Ray? Gwapa ka, gwapa ka? Kung di ko gwapa, ngayon na mabdos ko. Ha? Wow! Kaling naunga? Gwapa, pamagay ko ni mo. Gwapa ka? Ah, gwapa ko? Nya nga nung namabdos ko, ikaw ka namabdos. Kawa ko na mados. Saan mo ka na? Day. Saan mo ka na? Ha? Padapog kag kausa? Kapag ka na, be? Na. Pero, magabi. Siya man to ba?
bayad mangga. Nibayad lagi ko nimo. Pesa lang ang gibayad na ako. Unsa man magdinapugay na lang tani? Okay. Ah, sige. Kaita naman ani dayoy. Wadya ko palitig mangga sa unahan. Ay pa sa tong sa mga amahan sa dong oy. Or day.